May na sang adlaw na tanan mga igsoon, ani ana sa ato karon nga pagtuon og pumalandong di sa pulong sa Ginoo. Aton nga agi nga ato nga pagtuon mga igsoon, nagisgota og pagtuo diha sa Ginoo gihapon nga adunay katugba nga lihok. Kay nagkuha ta dito sa nagkuta og sa kateksto dito sa Santiago 2:17 nga nagaingon dito mga igsoon kung atong usahon nga sa ingon ni ana ang pagtuo patay kung kini walay binuhatan. So patay ang pagtuo kung walay binuhatan. So kinahanglan gyud nga mutuo ka, aduna sa say katumbas nga aduna sa say responding o katugba nga action o lihok. Dili kay kutob lang ka mutuo nya di ka mulihok sa imong gituhuan. So nya nagkuha ta dato og panigingnan dito sa panghitabo isyu sa usa ka babae nga 12 anyos na nagtalinugo nga atong nabasa nga to sa Marcos 5:28 nga to sa 29 nya nga to sa 34 to sang gibasa ang iyang gibuhat mga igsoon nga nahitabo gayud nga nintuo siya ug sa iyang gituhuan ning lihok siya ug nahitabo gyud siyang kinabuhi nga dawat gini iyang gituhuan. Unya karon mga igsoon mao lang gihapon kini ato nga pagpadayon. Dili lang gyapon ta sa pagtuo nga adunay katugba nga lihok o corresponding action. Sama gihapon mukuha ta og usa ka example sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios sa unang panahon nga atong mabasa ngadto sa Old Testament diha sa Josue sa stress ngadto sa 5 mga igsoon. Ato lang i-summarize da kay taas man kayo ng mga pulong ng mga igsoon nga ang Ginoo mingon nila ni Josue nga sa panahon nga sila nakigubat ngadto sa Jericho, ingon ang Ginoo ngadto kangilang Josue sa grupo sa magkatawan sa Dios nga sa usa ka adlaw mulibot kamo ngadto sa paril ngadto sa paril sa gingharian sa Jericho. Sa usa ka adlaw mutuyok, unom ka adlaw mga igsoon mulibot ki sila kausa ngadto sa gingharian sa Jericho ngadto sa kuta sa Jericho para matuman ang ingon sa Ginoo nga ingon siya nga kung inyo ning mabuhat matumpag ang kining paril sa Jericho. Kay ligon kay nga paril mga igsoon kay gusto na panahon kuno gubat na amkay paril kanang murag pader ba nga mga nag-aali nga dili ka mabasa-basta og sulod sa mga kaaway. So mao na ang Jericho. Mao nga dito mga igsoon sa Jericho ningon ang Ginoo nga buhatan nyo kini sud sa unom ka adlaw so sa kadlaw mo tuyok mo kausa unom ka adlaw kay kapito ni pahulay man sila mga igsoon ug kadto mga igsoon sa istorya sa Ginoo gibuhat gyud sa katawhan sa Dios tungod kay gisulti sa Dios gituan ginila nga may tabo gyud kini tiyaw man mga igsoon nga wala sila gigamit nga mga gamit nga unsay ilahang panggubat kundili ang ilang gigamit sa Jericho mga igsoon inyo ginabasahon din na sa Josue sa stress nga to sa 5 inyo nabasahon mga igsoon kuno na may Biblia inyo nang tan-awon basahon gid ninyo nga dito nahitabo gid ang isulti sa Ginoo ilang gihimo tuyok sila sa gingharian sa Jericho sud sa unom ka adlaw ila kan gihimo mga igsoon ug nahitabo nga natumpag gid ang paril mga igsoon. Unya ang sinugdanan nato mga igsoon sa di wala pa to matumpag nagdala sila trumpeta nagsige sila tuyok ngadto sa Jericho nagkanta sila sa Ginoo. Wala sila nakigubat, wala sila nagdalag mga espada o mga bangkaw. Dili lang himo mga igsoon. Nagdaig sila sa Ginoo samtang nagparid sila. Nagparid ngadto nagtiktuyok ngadto sa kuta sa Jericho. Sud sa unom ka adlaw, tiyaw man ang mga igsoon, wala sila nagdalag espada, wala sila nagdala og usa ka himanan nga makigubat. Sila nagdalag mga bakho unsa diha nga matumpag tong paril pero lang himo mga igsoon, nagdaig ra sila sa Ginoo. Unya silang pagdaig sa Ginoo mga igsoon ilang gidala mga tulunggong mga trompeta o mga gamit nga madayag ang Dios mga igsoon nagtuyok sila nga tuog nitabo gayud sud sa unom ka adlaw mga natumpag gayud ang paril sa Jericho nitabo gid ang isulti sa Ginoo. So mo na nakanindot mga igsoon nga ang Ginoo kung musulti tuhuan ginimo sa kita sa kinabuhi nato mga igsoon dita makatuo nga may tabo na sa kinabuhi nga ikaw mutuyok dito repita mga igsoon wala ka dalang kahimanan nga matumpag ra na ang pader sa imong kanta-kanta mutuo ka kanana mga igsoon kung imuhang
Sa normal lang kang una kung wala kay pagsalig sa Ginoo, mutuo ka nga matumpag ng pader, nga mutuyok-tuyok lang kang nga magkanta, magdaig sa Ginoo, wala kay dalang mga kaymanan nga inugtumpag atong paril nga gaali sa kuta sa Jericho. Pero gihimo nila na ni Josue. Sa panahon ni Josue, mga igsoon nila gihimo og hitabo gayon natumpag. Tungod lang silang gihimo mga igsoon, tuo sila sa sulti sa Dios. Nintutok sila sa pulong sa Ginoo, ilang gituhuan. Murag gyud pagtuon ni Abraham nga gituhuan niya ang pulong sa Ginoo nga matuman gayon. Mao sa gibuhat nila sa Jericho sa panahon ni Josue. Og nindot kay lang pagtuo mga igsoon, wala nila magunahon na ba nga matabo ba kanino nga og dala ko mga backhoe dia o unsa pa mga generator o mga barina nga mabungkag ni kining ligon kayo nga pader sa Jericho. Wala sila nag-unahunaan ang mga igsoon, wala sila duduha. Ilaha gid yung gihimo ang gisulti sa Ginoo nga buhatan nyo kining sud sa unang kadlaw, malibot-libot mo ngadto sa Jericho, sa kuta sa Jericho kini matumpag kining kuta og nahitabo gid mga igsoon kanyo nang basahon, napatag yun. Og nakasulod sila dito mga igsoon og ilang nailog ang gingharian sa Jericho mga igsoon. Inon ana ka powerful ang pulong sa Ginoo kung isulti na niya matuman gyud na mga igsoon kung imo nang gituhuan. Mao na nga akong ikadasig mga igsoon nga tuhuig gyud ang pulong sa Ginoo, mo action ka sama gitabo na ni Josue nga nantuo sila sa Ginoo pero ila yung gibuhat ang isulti sa Ginoo, mulibot-libot sila ning action sila. Wala sila nga nintuo mi pero ato lang paminawon nga motumpag ba, wala sila mana, ila yung gihimo nagtuyok sila, nagdaig sa Ginoo, nagkanta sila sud sa unom kaadlaw, naglibot-libot ngadto sa kuta sa Jericho. Ug nahitabo gyud mga igsoon ang isulti sa Ginoo, ug nahitabo na nila mga igsoon og nagdaig sila sa Dios. O na nga ikaw mga igsoon sa imong kinabuhi karon, kung nintuo ka sa pulong sa Ginoo, action mga igsoon, tuhoy kung unsa may nabasa naman sa Biblia, tuhoy nga mahitabo na sa imong kinabuhi. Daghang salamat ang Ginoo mag uban gyapon atong tanan. Hallelujah, praise the Lord.